Kahintang sa panahon ng latest news. Diyon sa tuloy niya, si Sir Joseph Marlas sa Pag-asa Mactan. Sir Joseph, mayong adlaw Sabado. Maayong adlaw sa Balusab, Sir Ariel, ug sa itong mga suking tigpaminaw, ug may latest full update sa musunod nga 24 oras. Kining easterlies ang init nga hangin nga gikan sa silangan o dagat Pasipiko mao'y padang nakaapekto labi na sa silangan bahin sa Southern Luzon, ingon man Visayas ug sa Mindanao. Samtang paninto nagmonitor aning bagyo gawas sa atong Philippine Area of Responsibility nga na international name nga si Tropical Storm Maliksi. Nahimutang ni sa 1,065 kilometers kasadpan nga bahin sa extreme northern Luzon ug nay landfall diha sa may Guangdong, China kaganinang 1:30 sa kadlawon. Og so far wala ra ni epekto diri sa ato ang nasod. Pag humaglandfall dira sa may China, posible usab maglihok ni pasilangan o posibleng laing landfall diha sa may west coast sa Taiwan ugma sa gabi o Lunes sayo sa buntag. Posibleng makasud sa atong area of responsibility apan diha lang sa amihanan nga boundary sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug dili ra ni makapakusog sa atong habagat o southwest monsoon sa mosunod nga 3 ka adlaw. Ug wala po na epekto diri sa Kabisayaan. Kung sud sa 24 oras ang tibok Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo padayong makasinati aning generally fair weather condition ay kasarangan og init nga tempo sa panahon. Ug kung natay makapag-ulan kini mga patak-patak og mga lumalabay lamang dala sa easterlies. So far wala tayong nakita na mapag-ulan diri sa Central Visayas area karong mga oras sa ingon man tibok kagabi. Hinay nga to sa kasarangan nga hangin na magpasulabi sa tibok Kabisayaan nga gikan sa silangan nga to sa habagatang silangan o gatong kadagatan ay malinawon nga to sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa sibotong dagat motaob ni sa Las 9 sa buntag nga nagilawmon nga 1.0 meter ug muna sa Las 12 4 sa udto nga nagimabon nga 0.6 meters. Ato ang temperatura 27 to 33 degrees Celsius ug ato ang haring adlaw ni subang sa Las 5:21 sa buntag ug mosalop ni sa Las 6:03 sa hapon. Og muna itong latest, yung diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Mao kato si Sir Joseph Marlas ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon Action. nining adlaw Sabado. Hunyo 1, tuig 2024. Salamat ni Sir Joseph Marlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Kahintang sa panahon ng latest news. Balita sa TV stations. May pangukauban kang kubra in action. Panahon ka o paminaon sa'yo sa kabuntagon.